sa inyong local sanggunian. Muna ang ama, busisi kami. Wala man tay mga issue na pamulitika sa una. When we approve, no, the entire 694 million right from the start. Very proactive ang inyong sangguniang panalawigan. As early as March 2020, nagasulti na kami in a resolution, i-reposition ang mga testing kits, mag-set up og PCR testing centers kay mahal kaayo. Would you believe, with all these interventions, katulang June, karun lang bulan, no, nag-enter ang provincial government o ang Department of Health na mag-set up na og molecular laboratory sa Mlang District Hospital. And that, how much will it cost? 2,850,000. So, kaning mga budget na ni, gikan sa mga various equipments nga mapagwapo ang hospital, mag-construct o bagong hospital, mga isolation centers, mga PPE, protective gears, testing kits and all, mudagan siya og mga 70 million. Mga tambal na gamiton sa mga nagpabakuna, o uban pa klase ng mga tambal, dugay na na-giprovide sa inyong sanggunian. Wala mo'y madunggan. As to implementation, kung nagtaas karon ang COVID, dinha ang pangutana. Muna siya, kaning supplemental budget manggood, kinahanglan, no, maintindihan sa tanan, augmentasyon ni. Dili ni ingon, kay na kaltasan, no, dili na makadagan ang gobyernong lokal. The entire annual budget for 2021 is about 3,136 billion. Anda na siya. Karon kay naay supplemental budget ang indicator ana. Naay wala nagamit tong ni aging tuig, mo na siyang budgeton karon. And it follows kung mag-budget ka kana akay dugang panginahanglan. Karon sa pag-adto nimo sa imuhang dugang panginahanglan, mukumpara ka ngano sa una ang budget na ako ang gobernador, paspas kaayo. Siguro ang makatubag po ana, si Board Member Upring, Board Member Dulya, Board Member Undo. Kaysa una, bago pa na isalang kasanggunian, tanan involved ang board members, ang civil society. I remember, civil society, no, was represented by Berna PRRM, na adin ha ang organisasyon sa mga engineers, civil engineers, na si Engineer Dali, na adin ha si Fiscal Guzman, they were representing the civil society and others, no? So dito pa lang ginatuki na. Mas dali man to i-plaster kay mag-inato man ka. Noon sa ninga, no ninga, no ninga, no dugangan ninga, then you have to explain. That's how the entire process. Muna natingala ko karon nga namang utana sila, nga namang compare, nga namang sa una paspas kaysa una involved na. Karon manggood sa amo, let us face it, no, dili manggood kami kauban. Pero almost 700 million budget for COVID is an indicator na isa kami, no, sa provincial government sa pagtubag sa panginahanglan, no, o kaning problema sa COVID. It's just that na ang dokumento pag-abot sa amo maunang-una nga panahon nga among nakita. Dili man good kami natagaan og tsansa nga magtuki og makapangutana only when it is transmitted to us officially. So first time na. So certified urgent, we calendar right away. Initially, we will have discussion. And then, for more clarification, amo nang inaog sa committee level. So muna siya kay budget money, nagka-committee of the whole kami para ma-involve tanan. We don't leave it to the committee on finance alone. So that's the entire process. Minimum requirement, yes, they have complied. But you see, kung naaday pangutana ang inyong sanggunian, dili mi makapangutana. Karon lamang kamo siguro nakabalo. Manang nalipay po ako nga naabot kita sa sitwasyon nga matuki ang entire budget sa provincial government. Isa lang ako sa mga taxpayer. Kamong tanan. Mubitaw na nga naa kita'y moral obligation. Dili kita mag-akusa. Dili kita mamersonal. Kay dako ang atong tulubagon sa tawo, lalo na sa panahon sa pandemya. So, i-plastar ta lang
ang among intention mupalit og bakuna. Dugay na mi na nagahangyo in resolution na. Mm-hmm. Mabitaw na siya nga kung makita nimo na ay pa mga allegations. Nga daghan kay job orders and contract of service ang mga office of the vice governor na sanggunian panalawigan. Mm-hmm. As of June 8, 2021, per record, mm-hmm. there are 747 contract of service. Of that 747, 142 din ha contract of service sa office of the sanggunian panalawigan. Mm-hmm. And of that 142, 81 din ha ang contract of service sa inyong busy gobernador. Pero legislation-wise, would you believe, as early as March 2020, naplastang na ng mga ordinansa, ang mga panginahanglan, reposition, ang testing kits, how serious we are. So all these job orders and this contract of service, no, are helping us. Munang malipayon kami kay nakita karon how proactive legislation na lang baya mi. We come up with resolutions, we come up with ordinances. Mm-hmm. We don't tell the governor katam ko, ah, ma'am, ana, no. Very professionalized, very concrete in a form of resolution. Mm-hmm. Job orders, there was an allegation, like 800. You have to go, I challenge you. Go to the provincial human resource office. Mm-hmm. As of June 8, 2021, there were 1,236 job orders for the entire province. Mm-hmm. And out of 384 ang job orders sa opisina sa sangguniang panalawigan. 98 din ha sa 384 job order sa opisina sa vice governor and the rest sa sangguniang panalawigan or mga board members. So, mm-hmm. Let us not delve into mga malicious accusations. Magdokumento per dokumento lang ta. Kahit nga no, gikan sa Bayanihan Grant, mm-mm. gikan sa USM Hospitals, naa na may mga reservation sa una. Why will you spend 4,382,000 sa pagkayo sa USM when there are 17,000 students that you'll never know kanus ang magbalik? So yun na mo, walo man itong hospital, good, eh. Ngano dili na lang nagapuho na, and yet na ating mga bagong building sa Mlang District, na ating bagong building sa CPH. True enough, after spending 4.8 million, wala na gamit as an isolation facility ang USM. Mm-hmm. Now, dito tanabalhin karon sa Mlang District Hospital. So, protective gears, mga testing kits, medical dental supplies, and take-home kits, that cost us 70,580,000. Karon, kung kamo ang naa sa medical society, abi ba ninyo, wala mm-hmm. nagpakabana ang inyuhang sanggunian? We were very focused. As I told you, with all this contract of service, with all these job orders, but with this number, as a allegation that we have more than 800, we have documents from the provincial human resource that will tell you nga kini ng mga job orders made us your effective legislator. And besides, mao na siya ang amuang function. We exercise oversight function. Uh-huh. No less than the governor katangko, I could understand that kay gikan siya sa Congress. So swerte gani ang probinsya kay ang Congress ang inyong gobernador, ang inyong busy gobernador, no, gikan sa probinsya. So ingana ang pagplastar sa preparasyon sa budget. Ma'am, kadali, putlon talaga kadali, ma'am. No? Dito sa job order nga ginamention ni mo, kay naamagoy comparison diri, nga sumala pa, ang job order para sa PGO, naa sa 720 din, ang sa inyo ha, 843. So, mo itong ginamention yes. ni mo ganina. That's why I challenge them. No? Kasi siyempre, wala ka naka-notice, ma-memorize na ako ang figure. Mm-hmm. Because it's been 30 years. Mm-hmm. I'm a hands-on public servant. Wala, yun na, nasulod sa akong ulo nga nahimo akong SK Federation, board member, congressman, gobernador. Mm-hmm. But as I remember, simple lang man ang orientation sa ako. Kung unsa ang role na gihatag sa ato, we give our best. Mm-hmm. And I'm just trying to do my best as chairman of the Sangguniang Panalawigan. As to details, I should know. So, when it comes to details, mayong kag-job orders, the only office
that can give you that document is the provincial human resource. Mm-hmm. Go to human resource. And then as of June 8, there are 1,236 job orders. And out of that 1,236, 384 are job orders of the Office of the Sanggunian Panlalawigan. So now you can see the comparison. Mm-hmm. Contract of service, there are 747. Uh-huh. Why should... I'm saying this kay naa man gud nagagawas no mo na siya nga kita na mga empleyado pod no these are mga data mga technical na mga aspeto no you have to guide your public officials properly. Mm-hmm. No dili man pud ko nagasulti nga mamemorya na ko tanan, it's just that na kung muagi sa ako mo tan-aw man jud ko og papel, mo basa ko og papel, mo ngutan ako. Oh. Mo nang rason nga naabot ta diri sa pag-discuss sa supplemental budget. Mm-hmm. Number one. Pero sa ilang side, ma'am, kung imong paminawon, gisabit na nila tanang mga ginapangayo ang mga requirements. For example, katong mga report nga ginapangayo ninyo, nasumiter na daw nila. So, walay igong rason nga kini ipiton. O, isa po sa ilahang ginamension nga gipagdiskitahan katong Peace and Order Fund nga naasa sa Office of the Governor kung diin sumala pa sa press conference nga nahitabo nitong nilabayng adlaw ang ato ang gera karon dili makita ang atong kalaban. All right, no? Again, no? So kita na mga naa sa opisina. Uh-huh. Kami na mga politiko, we come and go. So board member si Revo is here, Sara Semblante is here. Kami kita na mga elected officials, we come and go. Mm. Kamo nga you stay until retirement with more reasons nga you have to guide us properly. Na ay mga guidelines. Ang atong Biblia is local government code. Naakita yung mga joint circulars coming from the DILG. Klaro din ha, no, unsaon paggamit sa confidential fund o intelligence fund. Misnomer man gud na may utang naigira sa ilaga, naigira sa COVID. Mm. Klaro na siya na ang paggamit sa confidential fund is directed, no, dito sa peace and order nga ang imuhang partner ang law enforcement agencies. Walay law enforcement function ang Department of Health. Uh-huh. So if you really want to put budget, you put that budget in the Department of Health or in the Provincial Health Office. Mao lang man ang amo karon. Natingala naman mi unsa ba gyud ang ato ang intensyon pagsugpo sa COVID or intelligence fund. Uh-huh. Kasi balika nato pud ning plastada sa confidential intelligence fund, no? Maingon nga na shooting incident, no? And you heard also the COP Pamarotala, no, we are generally peaceful. When you serve a warrant of arrest, eh, mo bitaw nang naanay warrant of arrest, kasi siguro portigo na siya maldituha. Mm. Mangandam ka. So, karon, these are mga police matters ni siya. Ang threat kasi, may internal and external threat. Now, going back, nga no, sa una panahon, ni Governor Lala, nga no, ing-ani ang intelligence fund. Nga no, karon sa panahon ni Governor Katamco, ing-ani ang intelligence fund. That is a very good comparison. Mm. Because all our efforts during my time, no, ang naka-benefit karon maoning administrasyon. Administrasyon ni Katamco o ni Mendoza. Kas party man kami. Tungod sa paningkamot, natubag ang issue sa insurgency. Mobitaw na nga naakay 36 barangays nagi-clear na limpyo na, no? Sa impluwensya sa insurgents. So mauna siya nga naakay ang cambio is 20 million per barangay of 36. So pila man na siya kabilyon. That's almost half billion. So kanaga pa makita nga na-address na sa kadugay nga panahon. In 2014, grabe ang layo, permanente din na ang operation. So what do we get? At the end of the day, they were cleared and you have 20 million per barangay times 36. Dili ka naman sa BARM. Because of their right to self-determination, gisuportahan na to na. Nga naman, ang issue na to sa kasamok din ha, kasi they want to assert na sila na apoy katungod nga magdumala sa ila. We supported that. Mm. And how many barangays were involved? 63.
And now development is coming. Ginatarong na sa barm. And then hinahinay nga nag-address. Lahi ang porma sa Maguindanao, lahim na ang porma sa probinsya sa Cotabato. Mm-hmm. So with all this development, with more reason, na ang ato ang tutukan karon COVID. So abi ba nako ni supplemental budget na ni, ang issue lang diri is ang pagkaltas, you know? Kung na ay pagkaltas, dili na maadto sa ako. Dili na maadto sa imong sangguniaan. That is without prejudice for them filing another supplemental budget. It's mm-hmm. just that. Mm-hmm. With all this development, with all this malicious accusation, with all this personal attack, with more reason, naampingan na gyud namo ang pondo sa kaban ng probinsya. Mm-hmm. 5,000 pesos na donation sa una. Muagi ka, aprubahan ka sa sangguni ang panalawigan. As provincial rules, committee chairman. Si board member Jumar Seribo. Yes, yeah, mayong buntag no sa tanan. Tinuod na no kay nai rule kag tanan nga mga 5,000 pesos more or above. Mm-hmm. Dapat mo agi sa sangguni ang panalawigan para nga ma-authorize na mo ang governor para sa release ng pundo. Mm-hmm. But now it's already different. I considering that some members of the board no nga tagaan og murag blanket authority. So dili na mo agi no. Uh-huh. That's why we have more reason nga kung mangayo kami og justification kung paano gingasto ang pundo considering that we don't have that information. Mm-mm. Unlike before nga kabalo kami, we are informed kay every time nga may ipalabas nga pundo more than 5,000 pesos kabalo ang sagunang panalawigan. We have the record nga dapat namon nga makitaan. Mm-mm. Yeah, kadali sa ma'am ha, kay atong hisgutan ning so sa confidential expenses sa 20 million tong gipangayo ang gi-approve is 500,000 lang no. Siguro tama ba ko kung dire sa record? Again, ang supplemental budget is an augmentation. Okay. We already allocated in 2020 disiman ang budget nga among nahatag. 20 million duha man gud na siya na ay confidential na intelligence fund ang isa ka fund to be liquidated sa Manila diretso ang isa ka fund to be liquidated diri sa lokal no. So wala man na siya na us-us, that is the same nagihatag tung nagligad na tuig na amo nang gi-incorporate diri sa 2021 budget. Now kaya na ay supplemental budget, nagdugang ni sila og pondo for both. For a confidential intelligence fund na nga i-liquidate sa Manila o ang isa ka pondo na i-liquidate diri. Mm-hmm. So, dili na siya ingon nga ing-ani lang ni siya kagamay. So, they're asking for a budget of 31 million. No, and so duha ni siya and 20 million. So dili na siya ingon na 20 million lang. Okay. They're asking for 51 million. Uh-huh. So again, ang amo is ang preparation kasi sa budget and allocations and ang utilization guided man na kabalo na tanang mga municipal planning officer, even the provincial plan budget officer. It's just that nag-retire naman kung si Rio Gatis ba? Mm-hmm. Itong ihangyo nga to stay lang kung tanong kadili pa man to siya mag-retire na ang ira manggod kabalo ng kapitan, ang pag-abot sa ira is monthly. Mm-hmm. Muna, guided jud ka, prudence will guide you na ang utilization nimo is by quarter. Mm-hmm. Kaya kung dili maabot ng budget na taga-bulan, no, na anak kay problema sa implementation. So, sa among appropriation ordinance, klaro na, please be guided na ang inyong disbursements should follow four quarters. Mm-hmm. Prudence will dictate. So, kini nga bagay, kay kung na-utilize nila, Mayo pa lang ang entire budget nila, ma-donations man or ma-intelligence fund, then sila ang naay problema how they operate. Mm-hmm. How they utilize nang ano wala sila na remind sa provincial budget officer na ikipatungutan naman na nato ngano naubos na ninyo. Mm-hmm. Kasi para bang ang mahitabo masarado na ang kapitulyo kay wala na pondo. We did not
You know, we were never remiss. Appeal siya sa annual appropriations. It's just that wala nila giampingan ang utilization. Wala nila gisunod no ang quarterly utilization. Ma'am, there is a donation sa family or individual in crisis situation. Medyo dako-dako ni no sa donation sa 35,800,000 plus, then donation family or individual in crisis situation 22,500,000 plus. Ato nang isgutan no niya ma'am, minigbalik sa atong programa. Makatinig alas 6:29 na ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit mas niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, akong gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule. I-split na ko ng inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, nga nung daw nga, inigatip ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Keys, Vitaplus, Animal Feed Supplement. Problema ka ba kung unsaon pagsugod sa pag-alima o mga hayop? Dunay mga basic tips nga atong pwedeng buhaton. Kung kamo adunay gamay nga natigong pwede tang magsugod sa pagpalit og usa o duha ka baktin, pwede usab kung aduna kitay madawat nga mga suporta gikan sa gobyerno sama sa 4Ps o animal dispersing program sa gobyerno ka pwede natong maduulan. Pwede usab nga moalima kita sa baktin sa atong pamilya o silingan. Dinhi atong masugdan ang atong panginabuhian pinaagi sa pag-alima o baboy nga mamahimo natong ubanan sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement aron mapadali ang pagdag ko, mapadali ang pagbugat ug layo sa sakit. Ginagarantiya sa King's Vita Plus na kung gigamitan nimo sa 3 months sa sagunsong paggamit, makahatag og additional 20 kilos na diferensya itandi sa normal nga proseso sa pagbuhi ug baboy. Posible gayod nga madungagan ang imong income og kapin 2,000 pesos sa duha o tulo ka bulan nimo nga pag-alima ug baboy. Kay ang King's Vita Plus puno sa essential vitamins ug minerals, electrolytes, calcium ug probiotics nga siguradong makatabang sa paspas nga pagtubo. Dali lang kining gamiton pinaagi sa pagmix sa usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Available ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa mga agri-vet stores sa inyong lugar. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipailan-ilan. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic, ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2-5 gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga agri-vet stores. SSS pensioner ka ba? Maayong balita. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release og mukita kapag 500 pesos nga komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Hi, Bess! Busy ka ata ah! Yes, Bess! Eto, nag-urban gardening. Programa natin to sa SK, di ba? Hay nako, Bess! Iwan mo na yan! Punta tayo sa party!
Gimmick tayo kasama ang tropa. Uy, pinagsasabi mo dyan. Di ba bawal pa yan? Huh? Maniwala ka dyan, Bes. Mag-face mask lang tayo. Lasot na yan. Alam mo ba, Bes, na tumataas ang bilang ng kaso ng COVID-19 dahil sa pagsuway sa ating mga health protocols, lalong-lalo na sa mga pagtitipon? Hay naku, Bes. Killjoy ka talaga. Bes, mahalaga ang buhay kaysa sa panandaliang kasiyahan. Sa ating mga kabataan, tulong-tulong po tayo upang labanan ang COVID-19. Ito po si Santina Tainan, ang inyong SK Federation President ng Kidapawan, na nanawagan sa ating mga kabataan na maging responsable at mabuting halimbawa sa ating komunidad. Kabataan, kaya natin to! Do you want to achieve your dreams through quality but affordable education amidst the pandemic? Then, enroll at Colegio de Kidapawan. We are New Normal Ready. Courses offered: BS Criminology, Nursing, Elementary Education, Midwifery, Hospitality Management, Information Technology, Computer Engineering, Computer Science. Colegio de Kidapawan also offers a Junior High School with ESC Grant and Senior High School with Voucher Program. Scholarship grants available. No tuition fee increase for school year 2021 to 2022. For more information, please visit Colegio de Kidapawan or call telephone number 064-577-1340 or cell phone number 0942-345-5370 or Facebook page Colegio de Kidapawan CDK. Hurry! Enroll now at Colegio de Kidapawan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Mga katinig, alas 6:35 na ang atong oras. Padayon kita na atong programa Tinig ng Bayan. Ato ang bisita gyapon karong buntaga si Vice Governor Lala Talino Mendoza, uban sina Board Member Jumar Siribog, si Board Member Sara Joya Simblante, no. Ato ang gihanggal yang question kay usa sa mga gipagdiskutahan daw kining donations o donations family or individual in crisis. Sa sigon sa gipagawas nga datos, mga katinig, 2016 ang donations ang provincial governor's office adunay 38.4 million, 2017 40 million, 40.5 million, then 2018 na 46.8 million, 2019 46.8, then nadungagan pa, no, 2020 24.2, nadungagan pa og 26 na, okay, then 2021 24.2 million. Ang gi-propose nila is 35.9 million, no, pero ang na-approve naalang sa 1 million. Then dito sa donations sa family or individual in crisis, 2016 55 million, 2017 52.5, 2018 55 million, 2019 55, 2020 41. Then 2021 24.3. Sa ilahang request, nangayo sila 22,500,000, ang gi-approve is 2.5 million. Ganun na hitabo kini, no? Si Board Member Sara Joy Simblante, amo tubag ni ini. Ma'am, daghan kayong salamat. So naata de ari data, no, ato ang 2020 budget o ang 2021 budget for comparison. Under the account PGO-1011, ato ang donation last year kay 24,168,000. O gana siya, na-stretch na to na siya for the entire year. Mm-hmm. Ang donation na to karon same lang, 24,188,000. Ato ang donation for family in crisis situation last year, 24 million. Ato ang donation for family individual crisis for this year is 24,266,000. So same lang. Karon kani magung supplemental budget nangayo sila tungod kay may deficiency, no? Uh-huh. May kulang sa ilang pondo. Karon ikaduha, naka-meet sila sa ilang basic requirement nga naay available nga funds o kaning supplemental budget nila nga proposal. Pero paano ba mabalanse sa nguniang palalawigan nga kulang ang pondo? Asa na utilize? Di adto mi nagapangutana, asa inyo utilization? Kay ko ikaduha, dati sa panahon ni Vice Governor Lala, tong governor pa siya na mention man ni kanina, nga every time na ami ginapagawas nga financial assistance,
5,000 and above nagaagi na asang guniyang panalawigan, no? Nagaadto di adto o nagapangayo og pondo kay mga dancers nato naga join sa mga national competitions, mga intern nato moadtog Israel, moadtog Saudi, moadto na sila ito sa mua, makita namo kinsay mahatagan sa budget og pila na ang nagawa sa budget under donation. Karon, no, sa bagong administration, wala may nakabalo. Tungod kaning mga financial assistance nga kuno nahurot na, manguta na mi, asa ni siya na adto kay wala nakabalo ang sanggunian. So mo lang to mo ginapanguta na paunsa na utilize ang budget nga same man gyapon ang budget for last year. Og nakabutang yun sa among appropriation ordinance, no, for 2021 nga since monthly maabot ato ang pondo, dili one time big time ato ang paggamit. Per quarter ginahati-hati nimo dapat ang imuhang budget de ara harug magkasya. Kung magkulang man gyud, dapat jud siya ma-justify sa sanggunian, no? Ma-justify nila, ginapaadto na mo sila dito, nagahatag yun mig panahon, mag-committee of the whole, lingkuran, og asa siya nagamit. Og dili nila ma-justify, no? Dili po may makaingon, sige, tagaan na lang na to, kay murag kulang, no? Dili na siya pwede. Kay guided, tanan nga action sa sanggunian palalawigan, guided ta by the local government code, DBM circulars, DILG circulars. And moral obligations. So buot pa sa buot na mura kag inahan nga nagapangita, asa ba nimo gigamit ang imuhang baon? Asa nimo gidala, no? Ang gitagamit kag enough nga budget, murag nga na ang prinsipyo. Board. Yes, magdugang lang ako, no. Hindi man ikaw maging epektibo nga legislator. Kung kuway ka sang oportunidad para tun-an ang tanan nga mga bagay nga ginahatag sa sanggunyang panalawigan. Kag hindi lamang amo ini, no, nga mga action or amo ini ang ginahimo sa sanggunyang panalawigan even before, no, halin sa pagpungko ni Governor Nancy Katamco, may ara kami gina-approve, may ara kami ginapabalik sa iya. The best example for this is this, no, ang pagpatindog sang hospital sa Banisilan, kung ang among trabaho kay just because halin sa executive aprobahan lang namon, magkakapaproblema kami. Kay katong pagpatindog sa hospital nga dito sa Barangay Gastav, kay ginhatag sa sanggunian panalawigan para tagaan sa sang authority para mag-sign sang deed of donation, gin-studyuhan, gin-research sang sanggunian panalawigan, kay dito na mo nakita nga may ara existing ordinance nga dapat ang hospital ipatindog sa poblasyon. Kag may petition coming from the people nga dapat dito gid ipatindog ang hospital. So kung ang trabaho namon diri halin sa executive mag-approve lang kag hindi kami magtuon, may ara technicalities. Ano na karon kay maka-violate kami sa provincial ordinance, maka-violate kami sa municipal ordinance. So ang among ginahimo, ginapabalik gyapon namon sa ila. There are some nga ma-disapprove, pero kung makita namon nga walay problema, aprubahan sa sangunang panalawigan. So madamo, no, nga amo ina nga mekanismo kay dynamics ang ginahimo sa sangunang panalawigan. Pero sa subong nga pagpasasang supplemental budget, nagkibot, sa subong daw damo sang ano, kay the same japon ang proseso. Hindi ko niya nabago ang ginahimo sa sangunan panalawigan. Consistent kami. Once may makita kami nga technicalities kag legalities kay amo nang trabaho namon bilang legislator, ginahimo namon. No? Yeah, ma'am, gischedule po na ako si Gob, no, nga kuha na ko siya ga statement po da niini basi do na pa kay dugang nga mensahe para at least maklaro po nato or pagdungag pagpasabot sa katawhan kalabot niini. Salamat. Ang karot. Inyong sangguniang panalawigan parehas lang sa Kongreso, we have oversight function, mo gitawag nila, and we have the power of the purse kay ginaampingan sa inyo ang local legislator. But as to implementation, hindi na namon sakop. Amo na nga gapamangkot kami kung may mga kinahanglan kami maintindihan kay gani amo pa lang ning panahon nga makita namon ang mga dokumento. So mali ba ang pagpangutana? But then again, we are very grateful for this opportunity nga nagawas ni siya kay for the last 2 years, wala kami nagkulang sa pagsuporta. 694 million is 694 million. And yet, nagataas ang insidente sa COVID. 89 million ang pondo nga gihatag nato for supplemental budget number 1. So, and I hope the medical society
we'll also get into the details kay ang atong mga frontliners, medical frontliners should be the first one na maproteksyonan kay kung sila ang magmasakit, kinsa pa ang mag-atiman sa ato. So i-direct nato ang pag-slash, kung slash man, pag-us-us, dili na ingon maadto sa mga sanggunian, mabalik na. And we have the following recommendations. We will be united in our clamor to address, no, this pandemic. So mauna ang intention sa inyong sanggunian. Muna pasalamat kami nga naabot kita sa sitwasyon na ni kinatagaan kami og tsansa nga makahisgot sa mga pondo nga among nagamit. Og kung ang inyong sanggunian, ang prioridad is COVID, ang prioridad sa uban is intelligence fund, then siguro sa ana nga bagay, mas mabusisi ang inyohang local sanggunian. Oo. Thank you very much. Salamat kayo, Vice Gov, no? Oo. Opo, opo, opo. Thank you so much po. Si inline anini mga katinig, kay gusto po nato mamahimo nga balanse, no? Nga madunggan po ng pikas nga side. Gusto nato madungog ang tingog ni Governor Nancy Katamco kalabot ni ini. Gob, maing buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, Loy, maing buntag. Opo. Opo. Bisita na mo no si Vice Governor Lala Talino Mendoza. Okay, explain niya ang pag-cut dito sa inyong gipangayong supplemental budget tungod sa dagang mga rason. Una, giprotektahan ang pondo kay sumala pa nga doon na pagyapo enough nga pondo ang inyong opisina kalabot niini o dapat i-prioridad ang pagbatok sa COVID o uban pa. But anyway, unsa imuhang ikapamahayag kalabot niini ang ginapangayo ninyong pondo? Unsa nga pondo, Noy? Dari sa ito ang supplemental budget po. Supplemental budget 1. Supplemental budget na ito, Noy, no? Niagi ka na siya o proseso. Ang supplemental budget, no, ang puna siyang giagi sa ito ang sait, niagi na sa ito ang PDC. No, panahon, Noy, gisutan mo siya sa sectoral po na kaugandihan ato ang mga PDC, kaugan ng sector, ang ato ang mga sectors, o ang atong mga mayors. So kami ana na dunay mga hisgutanan kung unsa ang mga priorities nato karon, no. Ang supplemental budget mo ay dili lang na siya karon, daghan pa na siya. So kung iyon kita nga COVID priorities, the bulk of our pondo na agyud sa ato ang pagtubag sa ato ang COVID, no. So ato dali nang gihatag nato, no, di isa-isa nato na ang ato ang mga priorities sa COVID. And then ang ato ang gipangayong ani ana, unsa man ang mga priority sa COVID, dili lang po ako ang nag-decide ni Ana, no? Naa ang ato ang mga department heads, kauban na ito, ato ang mga chief of hospitals, sa ila po na ng mga gikan ng mga suggestions. So, ang kanang atong pagtubag sa COVID, Noy, kauban ka na sa ato ang mga gibutang sa ato ang supplemental budget, no? Kauban niya ato ang donations, Noy, nag-slash sa ayong dako na 1 million pesos from that 31 million na itong dipangayo, pinasayod kita, daghan ang mga nagsakit karong mga panahuna sa panahon sa pandemya. No? So, kaya siya kauban dihapon ka na siya sa pag-address sa COVID, daghan karon ang nagapangayo sa tua, pero di ko kabalo, kung saan na tato karon pag pagtubag sa mga pandanglan sa mga tao, labi na sa mga hospitalization, okay, halos hospitalization ang nagapangayo sa tuwa og mga burial assistants, no. Kauban nang gihapon diha ang kaning mga cremation, kauban diha ang nagpadala sa ilahang mga patay nagikan sa gawas, no, na nagkasakit nagikan sa gawas na matay pauli diri sa tuwa sa North Cotabato. Kauban diha, no, sa atong donations, ang kanang sa tuwa ang sugip stranded, kauban diha ang ako ang sa donations na nakuha sa ako ang donations kana. So I don't understand the wisdom of the sangguniang panlalawigan, if that's the way of reasoning of Vice Governor Lala, no? Dili man po na ako sila mapugo sa ilahang mga reasoning, no? Kay naman sila ilahang sariling reasoning. Pero ang tao na lang siguro, ang mutanaw ni Ana, kung sa bagay ang mga panginahanglan sa tao, no, dili na to ilahi ang issue karon, no. Dili ta miingon nga kita ray maayo din ha. Kamo ray nakakita sa maayo ang sanggunian. That's why you have a lot of job orders kay kamo ang nakikita og maayo, ug kami diri sa mo sa
sa Office of the Governors na tanan nga department heads nang hinahanglan og mga job orders gikuha anoy kay mas kinahanglan yun ang atoang sangdunian. Hmm. I don't think nga mas maayo ni nga governors, mas maayo gani unta nga nagtingrabaho ay ni. Maubitaw ang ilang gipangayo nga JO sa moa nga mas dako pa sa moa. Wala gani na ko na gitapyasan during the annual budget noy. No, gi-approve na to na, wala na ko na gilabdan. Pag-abot karon sa amoa, amoang kuan kay nangayo sila og 13 million, kami na apoy nangayo sa amoa. Kay tungod na ay mga contact tracers pang nga pangayo na ato ang i-hire. No, dagdagan na to itong mga contact tracers kay wala na na gina-hire sa ato ang mga sa ato ang DILG. Doon na patay mga nangayo sa ato ang no, like General Kambap para sa ato ang peace campaign. Mm-hmm. I don't understand what she is saying. No? Balik sa ako sa nang tapuson. Para sa ato ang peace campaign. No? Mauna nga nangayo sa ato ang dugang na personnel no? Nga mga COS under sa ato. So ila ka nang disapproved. Ang ilang nagipangayo nga 13 million na additional, wala na ko gilabdan kay ako nakasabot no, nakasabot ko ug akong ginapan-aw pud ang mga panginahanglan no nila. Pero ang akong tanaw ni ani ang ako ang 15 million nga gipangayo tungod kay ato kini i-distribute sa ubang department heads no nga mapoy nag-lodge diha sa kuha sa Office of the Governor, ila kini gi-disapprove ug ila kini gibutangan lang og 500,000. So I don't understand asa diri ang maayo nato nga konsiderasyon. Ako naga-consider sa panginahanglan noon sa sangguniang panalawigan, wala na ko ginapakialaman ang ilang mga kinahanglan. Sa mo adri sa Office of the Governor, ang gusto nila, sila ang mag-control. I think ang sangguniang panalawigan, adunay limitasyon po ang ilang nga power. No, you know? Dili ko sabot nga kamo ang nagtanaw sa budget, nag-appropriate kamo, kamo na po ang magbuot o unsaon paggastos din ha sa executive kay wala na ilabot sa ilahang trabaho. Hmm. Aduna kita constitutional body created by the constitution ang COA na mo'y mutan-aw sa mga gigastos nato. Kung tan-aw nila nag-overspending ta, dili maayo ang ato ang mga gipang gastos, then kana adunay ang natay accountability ana ug ang COA mo tan-aw ni ana. Wala na to gikuhan og power ang sanggunian. Tanang na ginapangayo nila, ginapatawag nila itong mga department heads at ang ginapadala sa ilaha. No? Dili gari gusto ang uban mga, ang, no, bisan sa tanang mga executive, mga governors, nag-iingon sa kuha. Dapat dili ang anak, kay inyong hago na, ikaw, imo naman na, budget call. Pero, not how I see it. No? Kaya ang panggobyerno para sa kuha, balance. Eh. So, atong ginatagaan o recognition and respect ang sanggunian. So, mauna magpatawag siya o mga department heads. Ako yung ginatagaan o instruction ang department heads. Adtuan ninyo, nangayo siya o document even sa among donations. As di unsa na mo pag-spend ang among donations, akong ginaingon, ihatag ninyo. Kay para makita nila na wala man tayo gigastusan. Wala man ako nagipang in-cash. Wala man ako nagi-cash transfer. Ato man ang gihatag sa mga tao, no? Nakaabot man na sa mga katawahan. Ihatag ninyo. So even sa ato ang mga stranded na ilang ipangayuan o document si Dr. Philbert Malaluan sa mga LSIs na ingon sa ko si Doc Phil, ako gani ihatag ma'am, ihatag Doc Phil para makita nila nga tanang mga tawhan na nga atong gipangtabangan gigastusan sa atong donations, tinuod ka na, dili na ghost kung dili real people ka na ato ang mga ginatabangan. So sa ato karon na mapanahon sa pandemya noy, wag tang maging short-sighted, no? Dili dapat ang ato ang panggobyerno short-sighted kaayo. Kay kung ingon ta nga ang amo ang pag-address sa ato sa COVID, ang atong hospital noy na down na ang dati naging level 2 siya, mahimo siyang level 1, no? Kay sa ato ang CPH na kulang ang manpower services, na wala ang atong ICU, wala tay ICU, wala tay dialysis. Now sa pag-abot nako, di ato na nang gibutangan, no, it's part of the 70 million mao kana karon ang kanang ICU nga gina-construct karon sa ato ang CPH, no. Aduna kitay duha ka ongoing ICU nga for COVID patients and non COVID patients. So ang ato pangit na ang ato ang dialysis nga ilang ginaingon noy na gibutang sa tong supplemental budget kay adunay grant gihatag sa tua ang DOH and we are just waiting for that, no. Mm-hmm. Na ma-transfer sa tua. So ang tanan nga ilang ginahisgutan
May tungod sa ito ang pag-tubag sa COVID-19, mao man na ang atong giuna. In fact, no, pagsugod pa lang sa ito ang COVID-19, ako noy nag-adto na sa tanang munisipyo. Tanan ako ang gibisita ang mga isolation facilities kung sa ka-ready ang atong mga munisipyo. Unsa ka ready ang atong mga barangay, no? Ato ang giadtuan. Pag roll out nato sa ato ang bakuna, giadtuan po nato kay nag-simulation kita kay gusto nato makita unsa ang mga panginahanglan nun sa ato ang mga munisipyo para mauni ato ang mabutang. Nang nakita nato ang sa mga panginahanglan nun, no? Nakita nato ang panginahanglan nun nila sa mga ambulansya, ang kaming ilang kinahanglan nun sa ilang ref para sa butanganan sa mga sa ato ang vaccine. Hmm. So klaro, naaman din ha. But of course, ang tao mang good noy nga nagkagrasyon, no? Kung tinuod man yun na gusto nila mo tabang, nagkahiusap kita diri para sa COVID-19, isa lang man ang ato ang makita niya ni, no? Sige, dili ninyo gusto ang confidential fund, kaya dili ninyo nato gusto nga na dili ko makalihok, ana. Ayaw ninyo islash ang donation. Ang donation direct mo na sa itong mga tao. Ayaw ninyo islash ang ato ang mga, ang atong hinabang, na atong dinahatag sa ito ang mga katawahan na na hospital. Ayaw islash ang hinabang na atong dinahatag para sa mga burial assistance, dili lang for cremation. Pero katupong mga tao nga, wala po sila'y kakayahan, no, na magpalubong sa ilahang mga patay. Kaya dili lang man cremation ang atong ang dapat na tabangan. So, daghan patag dapat tabangan ayaw islash ang mga hinabang nato sa barangay na nagapangayong tabang during landslide, no, nga sa ilahang fuel. Balikan nato po, napay mga kuan noy, no, kung ano ilang panglantaw. Ang fuel nato noy, oo, nga sa engineering, no, ang ilang fuel noy, na ilang hanggi propose during the annual budget, wala na ko gi-leptan. Bisag mas dako ang ilahang fuel sa amo as office of the governor, nga diha sa amo mas daghan man ang siguro gyud ang trabaho sa governor kaysa sa vice governor, no. Pero sige lang, ako mang good noy, sige lang, kay naa pa man naa man pud tay uban, no, nga ato ang tan-awon. So ako lang nagapasensya lang ko. Pero karon na nag-propose ang atong engineering kay tungod kadaghan sa itong mga landslide, ang atong LCAC barangays na kinanglan bagong ato dito, kauban na siya sa support to the mandate of the president, no? Kanang ato ang LCAC. Na di rin ako masabtan kung naayo na niya ato ang peace and order. I mean, wow, no? Congrats, no? Kung naayo na ato ang peace and order. But even if naayo sa itong peace and order, granting, ihatag na ko na sa inyo ha, kanang inyong ginagaling. Hmm. Pero how to the question is how to maintain that. Pag naayon na ba, sama lang ba na siya sa virus na once nga na-vaccinate na, wala na? Wala na tayo patay karunoy? Wala na isunog karunoy? Ato nang tabuna itong mga mata sa nahitabok karun? Kaya nag-claim na naayos na niya ang peace and order nato doon sa North Cotabato. So ang mga encounters sa ito ang AFP na mga nahitabok na encounter karun, hindi ko tinuod, buhat-buhat lang to. Ang mga reports karon na gina-report sa toang media, even sa toang PNP, dili po tinood kay buhat-buhat lang. Kaya ilang tanaw, ang tubag sa peace and order, tubag sa gera, mao ang pusil na pagpalit o daghang pusil. Now, that is their thinking, no? That is their way of thinking. I do not want to question that. Ilahapon na. Pero ang ako apong tubag para sa peace and order is more on basic social services, no? Social services sa mga katawhan. To maintain the peace and order, ihatag niyo ang para sa katawhan. Ihatag ang mga tamang serbisyo. Unsa man ang mga tamang serbisyo, no? Dili lang kay ginagmay nga serbisyo kung nagkinahanglan na ang mga pobre. Kabalo ka noy, ako maski congresswoman ko pa noy, kabalo man ang tao diri sa ating even na ay gibayaran og 1 million dili na ako, dili ko gusto mabuhat sa kong bangko noy, no, dili ko na ako ang kwarta ay kwarta man ako sa gobyerno, pero ako lang gusto ginaingon, that's why dili na ako na ginahold basta kinahanglan tabangan atong ginatabangan kay kabalo ko dili na ako kwarta na ako sa gobyerno, kinsa para mo pugong ni ana. So kung nag 1 million na kinahanglan og 500,000 para sa inahang sa ilahag yung hospitalization, ano problem man ako, di man ako kwarta og makatabang ko sa kinabuhi nga ako ang maluwas, why not? Man kinahanglan man ako taga 2,000, man kinahanglan man ako taga 5,000 og pahilakon pa nako. So siguro
lahi-lahi lang ang amo ang panglantaw, ang iyang panglantaw, naayos niya ang order, kaya daghan siya matalit ng mga baril. Ako lahi ko lang ako ang mga panglantaw para to peace, to keep the peace and order and to maintain that kinanglan ang ato ang social services na maabot sa katawhan, mabati sa katawhan, ma-feel o makita nila na tinuod ang tabang sa gobyerno, dili lang kahapyaw, kundi sincere kani na niabot sa ilaha. Kung unsa ilang gipangayo, motoy atong gihatan. Yes po. Now, ang supplemental budget nato, no? That's not government. That's not governor's budget. That's people's budget. Oo. So ako ilang gitapyasan akong confidential na wala man ko ni palag. Itadaan ko nila ang amo ang proposed annual budget namo sa amo ang donations, sa amo ang donations for family in crisis. Ilang ang gitapyasan? Amo bitang gihatag 1 year na budget, gitapyasan nila. Itadaan lang ko nila 24 million kaya ang gusto nila i-divide mo ang 24 million into 12 months or quarterly. That's 2 point something pila lang na siya. I-divide ra. Kaya kuan paki-divide, no? So, mao lang na ako ang gasuson nga donation. Sumutan ako sa dinha kay ihatag na mo every day kung unsay gipangayo dinha sa probinsya og tagpila every day ang nagapangayo dinha. Ihatag ko na mo ang total, no, sa mga nag-request dinha. Sa amo ang sa mga hospitalization, no, ug mga other request para makita nganong tagaan man ni mo og ing ani lang nga request nga budget ug gasuson sana amay nagapangayo og kaning kwarta nang ang ginatag sa tua ato man ihatag sa gobyerno. Now as for the prioritization, nagkulang ba din amo ang prioritization para sa COVID? Siyempre, facing na, no? Kumingan mo, ang ato ang ginahimo, karon wala man ato na. Karon lang nagtaas ang atong COVID o dili lang ang atong probinsya ang mitaas, no? Dahil Mindanao. Dili ta mo susunod na tayo 17 million dali sa ato sa probinsya. Nga nung nag-abot si COVID rin, abot magani sa Amerika, abot magani sa UK ng mga dato na ng mga dagko nga kuan, nga magani sa Davao, ayaw i-isolate ang cases, ang case na to sa North Cotabato, kay kini, muni ang panghitabo sa tanan nga whole world, no? Whole world ni Cotabato, bilang nga ni Sato at sa North Cotabato. Yeah, but wait, mga paningkam, is really to address COVID. But to address COVID, dili lang po pwede nga diri ra ta pabayaan nato ang ubang services because mo na itong giniinunoy tanan na ato ang panggobyerno, no? The whole gamut of governance ay interrelated ang ating tanang mga budget o complementary, no? So ang ako lang sa ilahan, no, no? Kung naaman sila yung mga prioritization o they have brilliant ideas, no, sa ilahang tanaw, ato ka nang ginarespeto o ato ka nang welcome sa ato ang opisina. But during the PDC, aduna sila representative. Nabiha asin makasarte during the PDC. Then they can discuss, they can suggest, nakadi na muna mo ang ginatanaw sa sanggunian kung ing ana ginang ilang panglantaw para sa COVID. Iunta to, na atong nabutang sa pang budget, nasarong na to, no? Dili kay karon ingon mo during the budget hearing wala kay kulang ang mga papeles, kulang ang attachment. Palusot na tanan, no, no? Ginabuhatan tanan na og palusot kay kung dili gyud ka gusto mo tabang, na gyud kay daghang rason. Pero kung gusto gyud ka tabang, wala man kay dapat na daghang nga rason. Maski ako no during my ano, during my congressman, naay mga isa ko tabang sa SCMC, wala man gyud daghang ginapangayo, text lang. And then amo anang iano sa ano, so muna akong ginaingo, no? I respect the decision of Governor Lala, of Vice Gov Lala, no? Sa iyahang mga opinions. But I think, ang ako alang maingon po sa ilahan, no? Sa SP, tanawan ninyo ang katawahan. Inyong hakarong naunaon, how do we spend the 1 million for the donation? If you said, nga nung nahurot ang 24 million, nga nung gihatag for annual budget, we will give you the list kung saan gigasto sa ni Ana, no? Para makita ninyo. Then, udan mo na problema kay hindi mo pwede inyong ilimit ang ato ang servisyo nga gihatag man sa atong tao. Aha. Mama, isa lang mga nakita nako dire kay kasi ang tao ang number one apektado ni ining problema ha. Do na po may balak nga mag-create o i-convene ang LEDAC para mahisgutan ning mga naasoy nga problema o maresolba sa madali nga panahon kay kabalo kita kung unsa ka pigado ang sitwasyon karon tungod sa pagsaka sa COVID. Wa
well, I do not know with them, no. I can always invite them. Not know with them, no, kung unsang ilahapon niya na. Para ato ang maistoryahan ni, but ang diapon himuon karon no, to also ano na lang submit another proposal supplemental budget. Uh-huh. And maybe kung amo ang maistorya sila unsay mga mahimo ni ani, pero ang akong ginapangayo lang sa ilahan noy ang donation para sa katauhan. Mao lang na, no? Ibalik ni donation sa tao. Ibalik ninyo kay kana para na ako tao. Oo. Ma'am, salamat kayo sa higayon. Ihatag nimo ni atong programa o gamayng buntag po. Thank you so much. Mga katinig ninyo nga nabati si Governor Nancy Katamco kalabot ni ining hisgutan ng pag-cut no dito sa supplemental budget number 1 nga ilang gi-sumiti sa sanggunyang panlalawigan. Nabati ninyo both sides no ang ilang mga rason kalabot ni ini, pero kitang katauhan nakita nato kung unsa ang panginahanglanon labi na ni ining crisis nga atong gi-atubang karon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Lampas ang atong oras, musunod ng alas 7 balita. Dagang salamat sa yung kanunay nga pagpamilya ni atong programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig gustong ipangutana pero ang oras good perting nga mubuaran no sa paghisgot ni ini. But anyway, thank you so much sa mga katinig, sa mga naka Facebook live nga naglantaw sa tuwa. Salamat kaayo. Ako nga partner na si Kabong Ponyo ga si Grace Labagnao Castellano. Mosunod ng alas 7 balita, maing buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.